Nagwa na sa diri sa bukid si Sherwin wala diri kay tuwa daw kuno sa ilahan ing kumiloy. Pagtawag nako kaganiha abi nako nara siya diya sa gawas, wala. Kay naiyon si Manong Tuto nga tuwa daw dito sa ilahan ni ing kumiloy nagpaingon. Unya si Mio Dani, ali na Dani di. Come na ni Mami. Ali na kay nahuman naman ko og butang sa floor mat guys diya sa sulod. Patsada na kaayo. Tanawa. Unya ang dito po sa kwarto akong gi butangan nindot na kaayo siya ug nahuman na jud sa pagbutang tanan may lang og dili ni kunis-kunison ni niyo kay kung kunis-kunison ni niyo impasub-ong bukid nun jud siya nya usog ang ulan nakalanrakas ni Dani guys ato mga kuan na Dani kami ato gipang arrange kay ato namin siyang dalhin dito sa sulod. Kani fuel ni siya, pwede ta magsugba sa bangos atong iputo sa fuel. Niyo, dana ka ha. Dana ka. Kay paano eh. Pwede para ba ni siya guys? Sayang na siya. Gipalit ra ba na ah. Wala na gipangayo. Ato ra ng kanon. Niyo, dana ra mong niyo ha. Dana ra si niyo guys. Kaya ang kaning lamisa ato na sagning dalhin dito sa taas. Uwan. Tapos, si tata, nakalimkawas na dito si tata sa pagpanganak. Nga sila ni Utik kaganiha, pagtawag na ako, ay pagtawag ni Lilim kaganiha, sila ni Utik tuwa dito sa ilahan ni Lilim. Nanguli na sa dayon sila. Okay, ito naman si Richard dito sa ubos. Miyo, hawa na na Miyo. Hawa Miyo, hawa. Laga si Mario. Ang butod aso ko nagpaingon. Miyo. Patsada na ang balay ni Miyo. Patsada na ang balay ni Miyo guys. Okay, kayo. Dani, naapa ni mga abog-abog. Ugma na ni ako ano. Siligon kay bawal manilhig sa gabing niya. Mag-prepare ta karon sudan sa panhapon. Niya kay nang i-ice pa man na diha. Naay bangos, isinigang ta nako. Ice pa man na ay kuan ana ang pasayan ice pasad doon sa paba ang naadan okay napod sa litson nag-ice pero naay litson nga para ato nang lutuon karon sabaw na lang na nato daw butangan nato sa kuan repolyo Miyo alin na Miyo kami na mami Miyo kami na mami okay kayo guys okay kaayo ang kwarto ni Miyo guys ay okay na kaayo nya ang kanon kinahanglan pagilita maglungag kay ang mga iring og iro saan na lang nanganak na ra ba ang isa ka iring hello good luck na lang ako nang dalhin dito kay yeah. Patsada siya tanaan guys kay limpyo. Si Mario wala nagtabang. Kaya niya ako ipatabang nagsalig yaw-yawa. Niya pagka taod-taod nagsulod. Ang gignan. Hawa din eh. Ayaw kong samok-samok ka sa akong trabaho. Di ko ganahan magtrabaho nga. Ana ang samukon ko. Agkawala ko sa akong konsentrasyon. Maunang sapot ko niya kaganiha iko nga ayaw gig sulod diri mahutuan nga aw nagsulod man siya kaganiha pagkahuman dani abi na kog naara diha lagi sa kuan kwarto Ginoo ko pagtan-aw nako pagbutang na nako sa floor mat wa man si Mario Dani kay naglakaw di ay yung kapi niyo
Dana ra kami ha. Balik rin na to siya dami guys. Naglakaw. Basa na sa tuwa pag uli. Andito lang og asa nagpainom. Kani dani. Dan ano na uy, ugma na naa. Uy, lukso-lukso ka. Ang sudan ni Mio crossing ra ba? Ulan ko sa tunato kay para sa iyang sudan. Kaluto pa sa iyang sudan. Na mga sobra-sobra nga kuan oh. Floor mat. Kani nga trapo ni siya guys. Nya ako nang gignan si Mario nga dili pwede magtrapo sa sanina kay makabuisit. Ginoo ko halos sanina manuo na mga trapo. Mga nagpalit ko og mga inyong ani oh. Mga inyong ani. Nya napasay isa diri. Kay para naay kuan trapo dani sa pares dani adutan may trapo. Dana pwede dili ra na dana dito lang dayon. Nya si Mio ang ihianan ni Mio to ara. Kay agtundo na siya dana pag pangihi. Ang bangko na to ato ni dalhon. Hawa Mio hawa. Daw kaligo din ko guys kay grabe kaayo ka kuan ka ganiha. Grabe kaayo ka singot ka ganiha. Gani maskin karon o wala pa na uga gani na basag kaayo sa singot. Nya ang chinilas nako para sa sulod. Ato na lang ni siyang hugasan. Ano may brush din sa CR. So thank you guys sa tanan daghan jud kaayong salamat sa mga suportan niyo sa amoa. Thank you so much sa inyong tanan, sa mga blessing, sa mga wala nag-skip sa ads. Thank you so much sa inyong tanan. Ambot ug asa si Mario. Ug diri ko taman guys kay sayo ko magpahulay karon kay grabe. Ako pag alsada ni kaganiha grabe. Ginoo ko. Wala na ako gialsa, gisog-isog ra nako. Yan naamay na kuanda ni napanggusan nga ko an floor mat. Ako gibutangan sa scotch tape. Daw ang dito po gibutangan ko sa nako sa scotch tape kay gipilo ra magud sad ni siya pagpalit. So thank you sa tanan daghan kay salamat og diri ra ko taman. I love you all guys. Kay bag-ong kaligo man si Mio, bag-ong taod pud sad ang atong bedsheet. Ang mga punda ako pud sad ilisan kay atong pakatugo na si Mio. Si Mario guys tuwa sa gawas. Nakauli na si Mario. Hubog si Mario pero nahuwasan na. So karon si Mio ato nang pakatugon. Come here na ni Mami Mio. Come here na, humot kaayo ang akong pinalanggang Mio. Islip na Mio. Islip na dani di. Okay. Islip na ang among Mio. Islip na ang among Mio, guys. Kiss Mami B. Kiss ni Mami B. Agay. Ayun na pagsali dua-dua di. Hindi, islip na ta di. Islip na ang among Mio. Islip na ang among Mio. Sleep na ang amo Mio. Guys, nag-ulan na gidiri sa amo pero hinay rasad noon dili kaayo kusog. Unya si Mario tuwa siya naghigda sa iyahang higdaanan. Akong giingnan nga pag-ilis, nag-ilis ra pud sad siya. Dihara siguro na siya matulog. Musulod ra man pud sad na siya kung ganahan. Nya kami ni Mio mag sleeping beauty na ni Mio. Ang Mio na mo. Matulog na, be. Pagpakigduwa pa maghapon ka. Agoy. Katulog na ta. Uy. Agay. Tulog na. Hinali na. Tulog na ni Mami, di. Tulog na ni Mio, guys. Ang among bata nga maldito. Agoy. Tulog na. Tulog na amo Mio, ha. Agoy. Ang tintin sa among Mio guys agoy palautog ra ba ni kani si Mio liwat ni siya ni Mario palautog. Katog na day na siya guys. Ganahan siya og ingon anion kanunay.
Tanawa, paumok-umok na dayon. Piyo nga ang mata. Piyo nga ang mata, ha? Piyo nga ang mata. Guys, good night sa inyong tanan and Happy New Year! Hi guys, good morning. Nag-init na diri sa amua. May lang og tuloy-tuloy na ni ang init. Kay kagabi nag-ulan. Nya si Mario kagabi nagsulod rasad siya dito sa kwarto. Si Mio, humot kay ni si Mio guys, kay ako ni siyang gikaliguan kagahapon. Nya ang isa ka Mio na adari nagtikungkong. Nagtikungkong ang isa ka Mio. Dana, tulog sa dani Mio. Huy, dani, tulog. Agoy. Guys, nanganak ang among iring. Ang isa ka iring namo nanganak. Naa siya diri nag-anak sa nadiri. Ming na dili nag-anak. Tanawa, nag-anak siya, guys. Ala. Masuko siya di ay, oh. Miming. Nanganak siya. Ang kanang duha ka iring, pulos-buros na sila. Nya, datong miagi, nanganak na sila. Puro sad babae. Dili ko ganahan sa baji lagi, kay Ginoo ko. Agdaghan. Parehas ni Mio, wala nagdaghan. No? Dana raka. Kay, ang kaning kuan floor mat, ako po sad ni siya ilisan. Kay nangagisi-gisi na. O, tanawa. Si Mio dani ang nagisi. Daghan kayong damage ni Mio. May gani ang charger kay dili niya agkit-kiton. Dato miagi, nagkit-kit siya sa charger. Pero akong giana sa iyahang baba, dili ni mo ni pa akon ang charger. Dili ni mo ni pa akon kitkiton ang charger. Wala namang punsad siya dayon nagkitkit sa charger. Mao lagi nga ang kaning floor mat, hurot ang floor mat. Kay mo iyang gikit-kit-kit-kit. Nya ilisa na nako ni ang floor mat kay naaman ko'y floor mat nga napalit di ara. Di bali kani siya guys, na budget na ninako siya para diri akong ilisan dani. Daw dito akong ilisan, daw diri pud sad ilisan kay para New Year, new floor mat na pud sad ta kay na nga gisi-gisi ang floor mat kay gi kit-kit ni Mio. Yan na ay marang dani. Daot na ni siya guys, overripe na ni siya. Init kaayo, oh. Init jud kaayo. May lang og continuous na ni ang kainit diri. Nya ang isa kami yo to apa nag tikungkong. Nya ang sudan nato karon guys, magpili ra ta diri sa sudano nato. Naay daghan sudan dani, oh, naay daghan sudan. Hambugira bayuta. Bitaw naay kuan dani pasayan, naay bangus. Naapod sad kani lechon gani ni siya gihatag. Nya naapay kuan panit sa baka, wala ati manan ni Mario. Nya ang diri naapag daghan kaayo guys. Lechon minsan may atong lutuon karon, naapa sa daghan kaayo kuan, oh, napay mango float, napay Fuji bar cake, napay cassava cake. Magunahuna ta karon kung unsay atong sudanon. Niyo Dani rasa ka ha. Guys, mag-prepare na ko sudan sa pamahaw na anak ko'y nilungag atong kuhaon ang lechon. Unsay pwede isagol dani sa lechon. Dagan ra ba kaayo ng lechon. Thank you so much kang Auntie Nisa kay gihatagan mi sa lechon. Naay Chinese pitsay para sa sinigang, dapat kumag sinigang na may bangus dana, pwede na nato isigang. Daw kanina lang pud sa dayon ang atong isagol. Pwede pa baka ni siya. Nya kay naaman pud sa talong dani, pwede ra sa tamag talong na apagid ang palaya di ay, oh. Ginoo daot kani ato. So daghan-daghan man ang talong ato ning kaad sa upat ka buok. Abangan ninyo guys kung unsaon ako ni pag luto karon. Diskarte na pud sad ni ang atong recipe karon adlaw. Dia guys, naatay lechon, naapod sad tay talong daw repolyo. Si Mio naka-steady lang si Mio dana sa bangko. Ang isa ka Mio asa kani nagpaingon.
Mali kagikan di ay. Si Mario guys, may lang og di na sad na siya kabuhion. So karon atong kuhaan ni ang lechon, gamay lang ang atong kuhaon ani. Dili ni pwede sa bawon, basta ako ra magbuot dani kay recipe ni nako karon. Ladagan kaayo lechon guys. Oh, tan-awa, dako kaayo. Na dako kaayo nya kani dapit man ni sa tiyan, mao ni siya ang atong isagol. Abangan ninyo guys kung unsaon nako ni siya pagluto. I'm sure nga lami kaayo ni ang atong sudan karon sa pamahaw. Hinatag nga lechon atong lutoon. Kay wala pa man ko nakahuman pagpanghugas, si Mario ang nagtiwas sa paghugas dani. Kusog-kusog na ang tubig kaganiha, medyo hinay. Sigurong gikulikot dito sa ibabaw. Magluto na ta sa atong recipe para makapamahaw na dayon si Mio. Kanina lang siya ang repolyo ang atong lutuon. Ako na lang gi-cancel ang talong. Unya na wala na ko ang lechon. Atong panakot kanira ang sibuyas, bombay daw, ahos kay mauramay na napay daghan na bilin sa atong lechon. Pwede pa ni siya sunod kan-anan. Di ara ato ni siyang iuli dana kay magluto na. Atong hugasan ang repolyo. Dera guys, ang atong recipe for today's video, repolyo na may lechon baboy. Mga na dayon ni Mario, ha? Ugma na pista na format niya, pista na, ipusong ka format na. Asa ugma? Pista na, bisan. Si Mio, nagkaon na sad si Mio. Ako na siyang gipakaon. Mga na ta guys. Kutsara na ko papa. Lami kaayo. Na, atong tilawan utro ha. Another tilaw. Lami kaayo. Pwede na di siya ingon ani. Napagkaluto. Lami papa? Ampun na papa. Guys, mga una ta. Lami siya, promise. Lami papa? Uminom mo. Guys, kay naapa may sobra sa mango float, magkaon mi ni Mario karon. Yan naapay ko anda ni guys, oh. Fuji bar cake. Dayon na apasad cassava cake. Magpili ra si Mario karon kung unsay yang kaunon. Pero ang kaunon ako karon mango float. Ano na dani papa? Kay agkaon na ta. Ay na ba? Na. Di dani ka sa isa ka bang mo. Mati ko biyo ko ma. Agpas niya kay agtaon na ta dani floor mat. Sige na. Ay pagtuman lagi. Ano na dani papa? Kay agkaon na ta, sige. Di ka na ko salinan dani. Wala naman di ay. Di ahak nagkaon ka dani di ay. Kami niyo ko eh. Ahak abi na akong daghan pakain ni guys. Nagkaon naman dahil si Mario na unha naman dahil ko ni Mario pagkaon. Sige na, lingkod na dagko, ikaon na ta. Kaya ko miyo ko. Sige na ba kay kaon na ta? Sige na. Namo ay to ni kagayan man niyo ko. Ay kuya to Cagayan. Ag unsa ka matad sa Cagayan?
Sulit-sulit ko mama. Kaon ta guys, kay naapay mango float. Ganyan na na. No, ko Gani siya guys. Nga naapay kuan. Fuji bar cake. Ang cassava cake ni Maring Inday naapasad. Mga unta. Dami. Hotdog na ni nato. Nakaon di kagay hadane? Nakaon di sa mayudani din nagkas. Mga unta tanan. Mahal niya among panyud to. Dami. Mario. Mama, amigo, boy. Hawa diha, hawa. Bantay ka lang ay pagduol din hangtod. Di ni mahuman diri ay pagpanghilabot din ni. Kay kaganiha patabang ko sa imo di ka agtabang ha unya karon adduol-duol kag panilig-panilig ka diha. Hawa diha. Ngano agsalig ba ko nimo. Sa tinuod lang guys, mas kusgan pa ko kang Mario. Maunang ay gikug ko ana. Hawa diha, hawa. Kaya aron ita ka ma kulata karon. Okay. Duol ka na rin din niya. Duol ka na rin din niya. Ha? So, kani siya guys. Ang atong posisyon. Kuwang siya gamay. Kani siya tulog tunga. Ako gipalit pero nakuwang siya. Tanawa. Kuwang siya. Wala ko nagkaligo kay I'm sure nga magkabuling-buling, magkasingot-singot. Pagkahuman na ako karon ay ako magkaligo. Nya si Mario kay agsulod lagi diri. Iko ay pagsulod diri. Kay kaganya tawgon ka. Dili ka ag bali-bali. Unya karon ag sulod ka. Ay gikog ko na. Kay tingalig mahinay kan ta kabi. Kaya di kasi kulay na siya guys. Ay kasakta. Yan na sanin nato di. Ay insakto ra di siya. Sakto ra siya. Huwag isibag na ito gamay. Gamay lang yun kaayo. Kinanglan nga. Di na ito ma-short ang dito kay maurabay unahan. Bahalag ang diri mo'y ma-short kaysa diri ma-short no. Guys, okay na kaayo. Humana ang first batch dani. Ang second dito na pudsad. So ato nang i-transfer ang ref daw kanang butanganan sa plato kay para mahuman na dayon ta. Diyan na okay kaayo. Na short lang siya guys. Diri wala siya nag-abot diri. Pero okay ra. At least ang dito nasangkapan gid siya. Straight kaayo nga pagka kuan butang. Perfect. Andi na. Ang kani maingon ani imo ning kuan brasan waswasan daw i halay kay maura ni ang atong gamiton di kay ang imo rag ilabay Ginoo ko bayot. Ay paghilabot-hilabot diha. Kay ato ning trapuhan ang dani sa likod sa ref guys kay naay mga abog-abog. Oh. Limpyo mo gud ni siya. Maring uban trapo di ay. Kani mga ingon ani nga trapo, panglabhan ra ni siya. Brasan. Dili kay ag ilabay Ginoo ko. Sa pa may gamiton kung wa nay trapo.
Na guys, hinahinayon lang jud ni siya kay delikado. Oops. Ayaw lang yung taong Ginoo ko. Kay pangit na siya lang taong kong naagisi. Hinahinay lang jud. Agay nagbandaman dani sa ayaw taong Ginoo ko. Agay. Okay, murag nabiot siya guys. Ay. Ugod si Aka ko. Dili ko Aka. Saya nga eh. Nasudsud siya guys. Mio! Ay, salamat. Ay, abi na ako nagisi. Pero naisog siya oh. Dili na tapaingon. Gamay na lang, Jud. Agay. Ay. Ay. Okay na. Okay. Okay na siya guys. May ganit kay wala na gisi. Ay, gisi gid siya. Nasudsud siya. Sayang. Pero okay na. At least diliingon nga dako kaayo ang gisi. Na? Pero okay na guys. Kaya na. De? Guys, snack sa ta sa lansunis. Mao ni siya ang lansunis nga gipalit nako dadtong niaging adlaw pa niya. Nya medyo naman siya nalain. Ato na siyang kaunon kay basig. Di ni makaon sa adlaw. Sayang at ato ra ba ni gipalit. Snack sa ta kay kana na pud sad ang atong tiradahon karon. Nabalhin na nako ang washing na nadani. Kaya apod sad atong humanon karon. Uy, nahugas sa akong kamot ha. Kaon ta. Kay biradan sad ta. Tamis kay ni siya guys. Di nato ni kaon nun. Mga anam na gani kadaot oh. Sayang ugma.
daot di na makaon. Mahal ra ba kay niya? Ang puso ko'y nasasaktan, parang walang iwanan. Alam kong mali, pero di ko kaya bumitaw. Guys, nahuman na jud ko dani na area. Andito na lang sa kwarto ang wala pa nahuman. Nya si Mio, naglakaw-lakaw na si Mio dani. Nakuratan si Mio kay lahi na pod sad ang floor mat. Hugaya niyang simhot-simhot. Ang diri na area, okay kaayo. Ako ni siyang gibutang dani kay si Mio dani magpangihi daw mag kalibang. Nga, tanawa si Mio guys, so lakaw-lakaw na sa dahin siya. May lang og dili ni pahit-pahito na sad ni Mio. Tanawa oh. Uy, Mio, unsa man na ha? Unsa man na? Dua-dua na sa dahin siya guys. Nya akong gibutangan ni siya dani. Daw dadto pud sad sa pultahan. Perfect kayo, maka-happy biya kayo guys nga makakita og ingani kalimpyo ang balay. Bahalag ang atong balay dili patsada, bahalag ang atong balay pinobrira kay giingnan ra ba ni sa una ang akong payag nga mura kuno ni og balay sa kalapati. Pero okay ra, ag kalipay ra man pud sad ko nga agakita nako nga ingon ani patsada siya, tan-awon limpyo kaayo. Agay imo na sad nang giduaan ha. Dana, ayaw dana. Oh, ali. Bitaw guys, thank you so much.